Straight to the point. Now atong balikan mga kaigsunan kining atong mga isgutanan rumbuntaga. Kay karon mga panahon na mahigala sa ako nang giingon na anay padong ang impeachment o niya moabot sa 20th Congress iyahay mahigala og himo og mga opinion ang mga legal experts mga higala ang mga abogado karon nga naminaw kasabot sila nga sa pika sabig dunay mga argumento o dunay mga legal basis. Ako na nagisulti ninyo mga kagilaan nga ang makadecide ini ang 20th Congress kung ilang dawaton nga doon na sa jurisdiction makapadayon doon ay basis sa balaod o moingon wa na may labot ana kay sa una pa ng Congress naa gihapon. So kanang voting nga nahitabo mga kagilaan sa pagrimand sa kaso kung maoy mahitabo unya kay ibutang tawa naman si Kwan sa 5 mga higala nga nibuto wa naman na diha si Coco Pimentel wa na diha mahigala si Nancy Binay o si Grace Po pero pwede man pulihan ni Lacson. Pero depende ha, unsay unahon na Lacson, pwede man pulihan ni Tito Soto o pwede pulihan ni Bam Aquino o nila ni Kiko Pangilinan. Plus ang pressure sa Malacañang so ta mahibaw. So kung butang gyud mga higala nga dunay trial, paspasin yung trial para mobalik na sa trabaho. Pero mo lagi na ang mga tao mahigala bisan pag nanggawas ani karon ang nagkadaiyang mga matawag nato mga eksperto og lain-lain mahigala ang mga hisgutanan sa balaod. Ang katawhan na sayod yun, unsay tumong aning tanan. No? Crystal clear ka na. Bisa pag usaog tuyok-tuyok, mga higala mo nang si Amy Marcos Franca ang pagkastorya nga nganong mag-production pamanta. Nganong magdrama-drama pamanta. Kalisod man kay hisgot ng mga kinini ang accountability o uban pa mga kagalaan, timan niya nga pagsugod yun ani mga kagalaan nga investigar para man to nga maka-create og claimors katawhan nga kinahanglan gyud ay tanga mo fight against corruption atong ipa-impeach gyud ni Sara. Kay nga naman ang tuyo mga sukid tigpaminaw kung imong tan-aon, no? Ang proponents ni frame aning tanan as unnecessary stand against corruption. Kay dunay misuse sa confidential funds matod pa allegedly ni Sara. So ang mga tao mingon kita nga kisa may tao nga kuan kung ikaw anti-graft crusader ka mukuan jud ka di man ta masugot gyud anang mga kawatan. So ilang ipalutaw nga si Sara dunay misuse of confidential funds. So karon ang problema ron kay mo na say pag-frame ha sa mga proponents ani nga kini siya necessarily we have to stand against corruption. Ang problema karon kay miingon naman ang kuwa. Ano mo? During the investigation may gala ang Commission on Audit miingon na nga walay anomaly si Sara. Straight to the point. So nga naman despite the fact nga doon na testimonya mahigala ang kuwa nga naman nga padayon nga po sila. Ha? So kana ang mga tao bisag pag unsaon nimo god og kita kahibaw man ta mahigala og mo analisar og issues. Ang mga tao na minaw to kahibaw man mo analisar. Kahibaw na sila. Kay kung tinuod nga corruption, no, doon na may disconnect. Kay kung mo'y kag stand against corruption, ang kuwa mismo, niingon naman nga, wa may anomalya. Kay kana mga higalang confidential funds, kay bawa man taon sa pag ang mga mayor, governor, o presidente, vice-presidente, DILG, daghan man nga doon ay confidential funds, wa na rilabte. Unya, kanang confidential funds, of course, ang mga ngan, ana, kay bawa na sila mga higala, pero kuan lang ba? Doon ay disconnect. Mas nakibaw gina na military, ang armed forces o ang PNP. Mo nang tanawan ninyo ang local absentee voting. Nganong ang PNP o ang military nga, kahibaw gyud sila military terminologies man na. Confidential funds, intelligence funds. Nganong man nga, ang top 13 sa local absentee voting, top 13 ha, dili kay top 12, pulos man Duterte endorsed nga mga kandidato. Because kahibaw sila mga higala, unsay panghitabo, ug miingon na mga kaigalaan ang kuha nga way anomalya. So doon ay disconnect karon. Doon ay disconnect nga ano niya maging impeach nga ingon naman kuha nga way anomalya. Sa mga tao kay bao na awa na kay tuyo nga impeachment ikonbikto aron nga di kadagan sa 2028 presidential election. Mao gani tuyo. Kay may kag corruption ingon naman kuha nga wa. Di na lang tamang ingon ni Amy Marcos ay na lang ng production magdrama-drama pa man mo. Nya daw ban mga expert alam ay kay mo discuss kuno hay may galang mo ni mauna. But the problem with these people is that
while they pretend to be experts and act like they're brilliant mahigala, they look down on others, believing that people are ignorant and incapable of understanding anything. Straight to the point. Mo na problema diha. Nga sa pabarit-right, sa ilang pagtuo nga ang mga tao, wa kaybaw, wa kaapas. Ang mga tao, mingon tao ay may sod sa iyong bursa, eh. Mo na problema diha nga, kunuhay daghan pang mga production nga mo na ang corruption man mo na, dili. Kaya niingon naman ang kuha nga way anomalya. No? So, unsay wa ma-realize ini mga tawhana nga ang people, ang katawhan mahigala, mura na salag, kunuhay, puyok-puyok tabag, puyok-puyok ta nga na, gidata mahigalag, mga procedural laws o substantive laws, mga kagalaan, ang mga tao nga namin wa nila ma-realize that the people have understood everything as clear as sunlight, mga sukintig paminaw. Straight to the point. Klaro na, crystal clear na sa mga tao. Yung mga tao, ay nalang tagtuyo-tuyo ka. Kato nga, ay may mo to'y prangkag yung pag-istorya. Nga nung magdrama-drama pa man mo, ang 2028 man mo, tuyo gina na. Mingon gahapon si, natong pagka, gahapon, dili gahapon na, kay haliday man gahapon. Ato sa kadlaw, sa ilang adjournment sinidi sa Congress. Ingos Martin dito may gala nga, among gihimo ang among constitutional duty. O gihimo niyong constitutional duty under Article 11 sa 1987 Constitution, nagbutyag din nga kung dunay mo file og impeachment, constitutional duty sa ninyo nga inyong aksyonan. Karon, dunay file impeachment against President Marcos, wa man lagi aksyon eh. Straight to the point. Hay man ang constitutional duty. Muna ang mga tao nakasabot ay nalang gani tani anak na. Nagdrama-drama mahigala o sa drama pans DYHP na lay ay nalang gani tani anak lay na. Ayaw may dadas istorya nga korupsyon. Ang kuha ni ingon nga way anomalya kana. Kay kana magud mahigalang mga Mary Grace Piatos o uban pa, of course, you're talking of confidential funds. That's why, kung ingon ta nga, tanawa kang Marcos confidential funds, o kini mga mayor, o kini mga governors nga dunay confidential funds, mao ginay mahimo. Dili gyud ka motugaan sa ngan mga higala, ni anang imong agent nga imong gibutang dito sa kontra. Jesus minya gani bisag mga adto nigbaylihan, mga alias mga gani ni. Kuha ni mo kay mga alias mo niya, kanang uban ba? Kanang uban. Okay, kasi mo pala Jesus minya. Mga alias mga gani, mga tubaylihan, kana pa ba hinoong agent ka nga, simple naman ang sabdon, no? O ang mga tao nakasabot, ana. Code naman ang gamiton yun, kung maghisgot ka mahigalag confidential funds. That is crystal clear sa mga tao. Ang mga tao yung kasabot namin, ay, ano namin yung dadaan ng istorya nga, gamit-gamit pa mo dihang mga legal terminology, sos ginoo ko. Dili gusto mo fight o patas, mo na prangkang istorya. Nga, naanad ba, sama ining Martin, nasa kontra mahigalag congressman, pagka congressman dito sa Leyte, aron nga, sigurado sa mo daog, iyang ipa-disqualify. Disqualified. Wala sa kontra. Daog. Mo na gusto nila yung anak. Dili mo hatag og fair ba? Nga, fair mga higala nga fight ba? Simple naman ang sabton, mga tao mingon man alams na this. Pag ingon nga, kaya ang corruption mo ni mo na, ang ngayon mas Martin mo storya ng corruption, Jesus, ginoo ko ang mga tao, alams na this. Nalimtan mahigala ang 90 billion nga hisgutanan sa PhilHealth. Nalimtan ang trillion mahigala ang hisgutanan mga kagalaan sa budget. Karon ang San Juanico Bridge ay bantog lang dako kay budget mahigala ining sa dako kay budget sa DPWH. Karong budget lupig ang education, pinakadako budget. Kanya gideklara dayon nga ang San Juanico Bridge nagubay na sige, butang ig budget daghang kwarta sa kwan atong budget sa DPWH. Pangutanon nimo sa may diferensya, dili makasultig technical nga diferensya. Igo lang ka ingon nga gitaya naman. Nagtuo man gani mga tawhana ba nga puyok-puyok istorya ba nga mga tawo kasabot. Katong midterm election na pasabot nga ang mga tawo na kasabot gyud. That's why bisa pa man mahigalag moto
Moto'y strong signal. Ha? Bisag kinsa magpa-bright din ha. Tanawan ninyo moto'y klaro nga signal, scientific to. Ang midterm election mahigala nganong na number 1 man mahigala ang PDP laban nga Sbongo nga wa may resources na as compared sa alyansa. Nganong dili man taga-alyansa ang nag number 1 senator. Kadto dako to nga mensahe oy. Bisag dauto nimo nagmaayo diha. Kinsa may number 2 taga-alyansa, si Bam Aquino dili po taga-alyansa. Unsa may timplada ni Bam Aquino ni daot pa mahigalan Duterte wa. Pangutan-on si Bam Aquino ning interview moingon nga kini ni ang sa ako nakita sa dito sa ground dili man impeachment may ilang gusto. Dili man mo i-claimor sa mga tao. Ang basic man nga mga problema mo angay tutukan ron. Wa man mo hidoon si Bam. Kabantay mo. Bisan si Kiko. Sige mo kong interview ang Kiko. Di lang ako isulti ang uban nga mga techniques niya. Pero, kabantay mo. Hindi pabagsakin ang administrasyon. Hindi natin pabagsakin ang oposisyon. Ang ating pabagsakin ang presyo ng bigas. So, unsa may formula nga gigamit nato mga nanagan pagka senador. Di man eh. Ang number 1, PDP. Ang number 2, dili gikan sa alyansa, si Bam. Nga wa mo attacking Duterte. Ang number 3, Bato. Nga wa mo attacking kuan gyud. True-blooded mahigala nga Duterte. Ang ikaupat, kadtong mga nisod dito sa top 12, bisan pagdili sila PDP, pero wa mo attack mahigala Duterte. Kisa man to mga ni-attack sila, nga ninagan o senador day, katong hidoon gyud nga ni-attackin sa man. Si Brusas, si Castro, nyahay mas lapunita. So, kadtong midterm election, nagpasabot to nga mga tao, di na ninyo pwedeng isos bulsa, oy. Ha? Kanang bang, murabag imong puyok-puyok kung bitang samot ang mga tao kasuko, anak nga, kamo inyo pagiming ilaron ba? Anang kang Aimee mahigala prangka to yung istorya nga ang bakit mag-production pa tayo nga ang mga tao ron kunuhay man niya ato nga ipa-impeach kay tungod sa corruption na ayaw klaro hay istorya ato ipa-impeach sa kadagan sa 2028 nya ato lang butang-butangan para dili kayo ngilad paminaw butang-butangan to nga tungod sa corruption kunuhay na klaro ana ang mga tao mahigala mingon alams na des. The main purpose is to eliminate Sara from the 2028 presidential race. That can easily be understood by the ordinary Filipino people. Straight to the point. Ano yung main purpose? Nga tanggalon si Sara aron inig 2028 di na sa kadagan. That's the main purpose. Di na kay puyukon pagita. Ayun na nga ang corruption manggod ang corruption muna nga mag-impeachment ta. Ayaw. Atong anaon ha. Mag-impeachment ta ron di kadagan si Sara. Nya, pagkapin-kapinan talang kuno hay corruption pero dili kay klaro. Mo na gingon mo ingon gani kay corruption ang kuha ni ingon naman wa may anomalya. So kung mangugat ka nga kay tungod sa corruption, tungod ni sa mga anomalya o sa kanta pa na pero atik ra. Pero atik na da ito. Insulting Martin yun. Yan namin yung nga, because this is our constitutional duty. Ang sumpay ana, pero atik ra. Kaya kung constitutional duty, pangano man nga ang gipasaka nga impeachment complaint ni Congressman Ronald Canderma, batok ni BBM, wa man yun maaksyonihan to doon. Ngano man? Kanumdo mo, si Sara mga higala, pagpasakag, impeachment ni Sara na tong December 2, December 4, December 19 hangtod February 5, grabing coverage mga sukintig paminaw. Perti ka, saba kayo. Pag-file na yun ka ng December 2, kay unang ni-file ka itong mga akbayan, gikuyugan ni Laila Dilima, pati saba ako ilang gipadako, pag mayo nga, nanana, naging impeachment, karon i-file may higala against BBM, hay may, saba wa man. Nga kung dili mahigala musulti si Alan Peter Cayetano di man may bawang uban. Ngano man na? Tungod ka si BBM di naman threat, dili naman sa threat sa 2028. Muna klaro, dili naman sa kadagan sa 2028. Ay na ninyo isod bulsa mga tao god. Kanang prangkahay istorya ba? Klaro ba? Real talk ba?
So, kining impeachment, himuon, aron di kadagan si Sara. Kana, ang impeachment, nganong na mag-impeachment, tungod kay aron nga di na kadagan sa 2028 si Sara Duterte. Nya, kapin-kapinan lang kunuhay istorya nga dunay korupsyon. Bisan ang kuha ni ingon nga wa. Kay, og imong kung inon nga, kay ang anomalya, ang tungod ni sa kanana ang mubarog tabatok sa korupsyon, ang mga tao sabot niya ay may suod sa bulsa. As if concerned kayo sa korupsyon. Mura gyud sa megala baka na bitong nasakitan gyud nga ang atong nasod no ang korupsyon na. Unya, ang 90 billion sa PhilHealth okay lang mo? Ang trillion mahigala sa budget okay lang mo? Ang grabe mga higalang sus Ginoo ko. Ang sama na ang pagpadalang daan sa impeachment ngadto mga kaigalaan sa Senate. Ang mga congressmen angkon man nga pugos lang pirma kay ang atong budget, ha? So, kay na lang tanang kon, mura ba ka lang ang nakalisod gud ini mga higala nga kana bitaw di ka mag-real talk ba? Sa imong pagtuo kini mga tawhan na nagtuo nga wa sila mabuking. Nagpakaroon ingnon mga hypocrites, mga sukid tigpaminaw. Wa sa magtuo nga sa ilang pagpakaroon ingnon mga taon, wano naibaw na mga tao O sa kon pa namin nga alams na dis. concern mahigala sa korupsyon pero sige party-party dito sa palasyo as if mga concern kunuhay pero ang public funds mahigala tuwa nagasto. Naunsa naman ang katong mga relika funds? Naunsa naman? Labi na kini sa PhilHealth, naunsa naman? Naunsa naman ang kining budget karon mga kaigalaan nga politika no malusong budgeta? Makalimtan na kay kunuhay, tuwa dito may gala mo, regisag nasakitan, oy nga, ang ato bang pagpakabana, no, sa korupsyon? O kanta pa na nga, pero atik ra. O sa kanta pa na atik ra sa tuyo sugod, makatawa kong maghuna-huna, nganong maayo mong magmugna-mugna. Waga ba? Di ko lang tiwason kaya kung tingog ka ng Moroles man yun niya, pagaw-pagaw pa. Di ba mo man ay sugudan yun? Makatawa kung maghuna-huna, nganong maglisod kong move. Ano naman na dito? Di ba na Arby? So muna sa makatawa kong maghuna-huna, nganong maayo mong magmugna-mugna. Di balimtanon man gyud unta ko, di gyud ko makalimot nimo, ang PhilHealth lang daan.